I-check ko dito na linya ito na Baybay City District Jail. Ano bago nira nga pasilidad dahil makabumbo. Mas maoropay na ini kay huro haluag na diyanin kontra makabumbo nira dati didang jail facility nga inin huot na god no. Inin kung kikitaon naton inin mga bago ini nga mga development nga ginihimo makabumbo hiton Bureau of Jail Management and Penology. Para mapauruluag ito natin mga jail facility nga of course nga rin inin mga PDL makamunta to sulod datagan gyapon na mga komportable dida nga mga pag inin hatag dida ira mga pag uukyan dida no. So amo ito trato na mga pagtutukibon makabumbo yan ang aga no. Pag-isgutan tayo ito nagkakaupod nato na pagkana iton acting jail warden iton Baybay City District Jail Senior Jail Officer for Rachel U. Nunez. Sir, maupay nga aga. Live kita habang Radio Tacloban. Di mo movies. Maupay nga aga. Sir, good morning. Good morning po, sir. Bumbo Benso, Tacloban. Bumbo Radio Tacloban. Magandang umaga po, sir. Ating mga viewers sa Bumbo Radio Tacloban. At lalo na sa aming regional director na si Sir Jail Senior Superintendent Rel Epsonon and to his command group po, sir. Ayun. Anyway, sir, regarding ini, sir, nga bago niyo nga jail facility, by the way, ano yung dati nga jail facility? Tama ba, sir? Huotad to, guti ay, nga mga congested, ini na, sir? Tama? Yes po, sir. Ang dati po, sir, congested kasi yun, sir, yung old facility natin. Kasi, ano lang siya, sir, na lot area niya is 166 square meters and ideal capacity lang niya, sir, 11 PDL, sir. Tapos may nakita 39 as of now na PDL. So may congestion rate tayo dati na 267%. Whereas, dili nga bago nga jail, lot area niya 2,000 square meters, then may floor area niya nga 1,620 square meters. Puro singgon, may kita ideal capacity of 104 PDL. At yan na as of now, may kita 39 PDL. That reduced our congestion rate from 267% naging negative 63% yung congestion rate natin ngayon, sir. Oo. Okay. So, may lugar may napasan mga bakanting facility, sir, ini nga 39. Yung mga PDL. Yes, sir. Sa second floor la, sir, 8 ito ka dorm, sir. 4 na ka dorm na utilize natin. Yung dorm 1, may every dorm may ideal capacity siya na 30 PDL. Sa ngayon, ang dorm 1, nasa 13 lang. Yung dorm 2, 12 lang ka PDL. Yung dorm 3, 12 din. Tapos female PDL na 2. So, malayo pa tayo, sir, yung ma-congested. Kasi every dorm, ideal capacity is 30. Pero di man kita baga naghihingyap, sir, nga masudlan inin o inin at least baga kung baga maidaman umabot huro-haluag, sir, ito area nga ira baga pagbubutangan haira, no? Opo, sir. Opo. Diri man kita nangandoy nga madamo ko, sir. Itatin tuan masulod nga ni. So ano ni, sir, funded ini kanan national officer? Yes, sir. Funded din yung national BJMP. BJMP national. Okay. Ini nga request niyo, sir, is kanin by the way ginti ka kanan ba construction ini, sir? Oo. And before COVID time pa ini, sir. Oo. Maya-iha na. Oo. Hindi ko makakosan, sir, kasi baga dire pa ako din ni sir na assign sa Southern Leyte pa ako. Oo. Yes, sir. Okay. So, well, ini na facility, sir, supply itong tubig, by the way. Ano ito kabutang? Kasi kinanglan nito ato mga PDLs. Yes, sir. Ganito. Ito, sir. Atong facility yan, na-improve good living conditions ang mga PDL.
because may nakita better ventilation kumparahan una nga kuan haluagiya better ventilation kumparahan una may bathroom every dorm may dua nga CR bathroom tapos may dapay sink sir with good supply of potable water. At amenities naman sir, may kita dedicated na sunning area, may kita basketball court sa third floor, roof deck. At saka it pinaka-importante ko din sir, labi na yan kay malapit na ang summer season. Maka-alleviate ko diya sir ang severe overcrowding at saka yung intensity ba sir ng ng summer season kasi maluag tapos well ventilated it aton new facility sir sa ading Baybay City District Jail. Oo. Anyway, sir may daguan, may da mga area ba kundin horologot area kundin may mga mabisita, mga dalaw ba sir, may mga area nga pwede inin pagbutangan na ininit mga madalaw sir, sugad? Yes sir. It aton kuan as I said kanina sir, may kita dedicated area intended for the visitors sir. Mga dalaw. Haluagi na sir. Pero Dili sir dili pagkaon sir. Inin tagpira nga init budget aton mga pagkaon aton pa PDL sir. As of now sir, 100 per day per PDL yung budget na binigay sa atin na national government sir. 100. Okay. Ining 100 sir. Yes po. Iba init pagka surat aga paniud tungan paiklop sir. Yes sir, pati 3 o'clock na snacks. May snack pa, sir? May snack pa? May snack. Oy, yes, sir. Ko lang nala baga mag-agat sir nga kanina sulod na. Oo. Inin ang pagkaon sir. By the way, an aga ano na sura sir? Anon baga sura? An aga, anon baga may ada? If may da kita menu sir, may da man kita kana inmates and welfare. Okay. Officer sir, lira na kuan maga sa an aga kuan sir. An bunay ngayon kuan sir. Kanan biplok kuan masugat sir. Paiba-iba naman sir kuan. Depende sir may utan sir. May utan. Oo, may mga utan. Sugad. Yes sir, naka-balance yan sir. Oo. Okay, bayan ma-hide. Balance tapos limbawa sa aga sir magbunay nila sir na kuan. Pagkaudto naman may nilaga na manok or nilaga na baboy. Tapos gabi may gulay. Na balance nato sir. May kita grow foods, may kita glow foods liwat sir. Mga upay-upay at baga kuan. Well, anyways, pero pag kaya nga tuig sir, 2026 may mga nahigawas na dida, dako na naiban sir. May mga nagpakagawas na. Yes sir, halos every month. Every month sir, may na-release sir, tapos may nasulod naman sir. Kaming gulay and kuan sir, aton trendan kuan na jail population nato sir. Ayun. So, naglalaro lang siya 30, 38, 39, mga sugat sir. Kaudgan nga kaso sir, hiton ada sulod. Ano mga kaudgan nga kaso? Drugs? Ada? Yes po sir, yung drugs po ang natin sir, mga 70% sir. Ayun. Anyway, sige. Violation of Republic Act 1965 sir. Ayun. Mamada kami sa sir nga dito natin mga kabugtuan. Ang mga mabisita nga era pariente, baga komportable na era, bago ito natin jail facility. Guad sir. Yes sir. At amon mga itaton viewer and Bombo Radio Tacloban. Pasalamaton kami na ngitagaan kami oras ini nga programa ni Bombo Best. Pasalamatan liwat kami ang National Headquarters in our regional office na nakabalhin na kami didian new jail facility didian Baybay bagong Baybay City District Jail kasi
na-improve talaga yung living conditions of PDL kasi well-ventilated area, good supply of potable water, may the sunning area, may the basketball court, at iba pa na mga facilities sir na kailanganin direlat ang mga PDL na ako silda may kita mga physical activities diyan tuwan diyan era pagtukoy while pending litigation na nila mga kaso. It para maging komportable liwat it mga dalaw ng mga PDL. Kasi haluwa kita itong visiting area tapos well ventilated liwat sa bells, Bumbo Bells. Ayun. Anyway, inin acting jail warden itong Baybay City District Jail, Senior Jail Officer 4, Richelo Nunez. Sir, damong salamat. Oras mong radio. Mga nga, good morning. Salamat, sir. Hinay ka mo. Thank you. Thank you, sir. Good morning. Good morning.